100.5 FM. Get ready to feel the beats that's about to get down. Listen up, baby. Ladies, let go of your man. You're listening to the ladies' favorite DJ. Bringing you the best in hip-hop and R&B. You're getting busy? Are you ready for something new and hot? This is 100.5 FM, your Alaga Radio. 100.5 FM. Huwag nailain pa. Lamia, oy. Wishing you a Merry Christmas from Music Radio Creative. RH 100.5 FM, Radyo Himbay. Story of Jesus and His love. Higala mayong adlaw diha kanimo og welcome sa atong programa ang Cebuano Daily Light from God's Word radio broadcast. Nag-repeat kita higala tungod kay adunay mga technical difficulties dinhi sa atong studio. O karon hinaot nga inyo na madunggan kining akong pagdala og minsay. Diya sa Mateo Kapitulo 20, versikulo 17, hangtod dinhi sa 29. Akong basahon ang pipila ka mga bersikulo aron nga atong kuhaan ni ining atong topiko, Christ's Way to Greatness. Og sa mitunga si Jesus sa Jerusalem, gikuha niya paglain ang napulog duha ka mga pilunan. Og sa dalan siya nag-ingon kanila, aniya karon, nagatungas kita sa Jerusalem, og ang anak sa tao igatugyan sa mga punuan, sa mga saserdote, og sa mga iskriba, og ilang paggahukman siya sa kabatayon. Ug siya igatugyan nila sa mga hintel aron pag-biay-biayon, paghahampakon o igalansang sa cross. Og sa ikatulo ka adlaw, mabanaw siya. Unya miduol kaniya ang inahan sa mga anak ni Zebedeo uban sa iya mga anak nga lalaki nga nagasimba kaniya og nagapangayo kaniya sa usa ka butang. Og siya nagingon kaniya, unsay buot mo? Ang babae nagaingon kaniya, sugua nga kining duha ko ka anak magalingkod. Ang usa sa imong tuo, ug ang usa sa imong wala, dito sa imong gingharian. Apan sa mitubag si Jesus nga nagingon, wala ninyo hibalui ang inyong gipangayo. Arang baka mo makainom sa kupa nga akong pagaimnan? Nagaingon sila kaniya. O sila kaniya, arang kami. Siya mingon kanila sa pagamatod, ang akong kupa maimna ninyo, apan ang panglingkod sa akong tuo ug sa akong wala, dili ako ang paghatag, kundi alang kanila nga mga ginatagan-an sa akong amahan. Ug sa hingdunggan kini sa napulo, nangasuko sila sa duha ka magsuon. Apan si Jesus nagtawag kanila og mingon, hingbaluan ninyo na ang mga punuan sa mga hintil nagapakaagalon kanila o nga ang mga kadagkuan nagahari kanila. Apan kini dili may tabo kaninyo kundi bisan kinsa kaninyo nga buot magapadako o magapakadako maalagad ninyo. O bisan kinsa kaninyo nga buot magapangulo maulipon ninyo. Maingon nga ang anak sa tao ni anhi, dili aron pag-alagaron, kundi sa pag-alagad o sa paghatag sa iyang kinabuhi nga lukat alang sa daghan.
og sa paggikan nila sa Jericho, misunod kaniya ang usa ka dakong panon sa katawhan. Hinaut ang Ginoo magdugang og panalangin espirituhanon sa mga pulo nga atong gibasa. Ang inahan ni Juan ug ni Santiago nga asawa ni Zebedeo, kini naghandom nga ang iyang mga anak mahimo gayong dako dito niining inahan. Ikaw gako isip mga ginikanan, gusto kita nga ang atong mga kabataan mahimong great, di ba? Apan sumala sa gisulti og mensahe ni Ginoong Hesus ang pamaagi aron nga mahimo ikaw dako diha sa gingarian sa langit, lahi kay sa pamaagi nga iya sa kalibutan. Ang kalibutan, giisip nila nga ang usa ka tawo great o dako kung daghang mga tao ang nagaalagad sa maong tawhana. Apan diya sa hunahuna og sumbanan o standard sa atong Ginoong Hesukristo, the way to greatness is submission and obedience. Ang pamaagi nga Diosnon o Kristohanon sa greatness mao ang pagpaubos o ang pagtuman. Now, ang modelo sa greatness o ang pamaagi sa greatness nga mao ang pagpaubos o ang pagtuman, mao mismo si Ginoong Hesus. Di ba nga gisulat dinhi sa Balang Kasulatan sa Pilipos, Kapitulo 2, o ang mensahe dinhi nga gibilin ni Apostol Pablo ngadto sa mga Kristiyanon sa Pilipos, nagatudlo mahitungod sa pagpaubos, humility, o nagatudlo usab kini alang kanato mga igsoon o gigala nining pamaagi sa atong Ginoo nga nagkanayon, let this mind be in you which was also in Christ Jesus, who being in the form of God, thought it not robbery to be equal with God, who being but made himself of no reputation, and took upon him the form of a servant, and was made in the likeness of men. And being found in fashion as a man, he humbled himself and became obedient.